Unya ang afirmatibo nini ang Seventh-day Adventist pinagi ni Brad Nano, no, gikan sa habig sa Seventh-day Adventist. Ilaning gipirmahan pinagi ni Brad Pablo Nano Jr. og ni sa negative side si Brad Kenneth Alvin Bustamante. So ang mahitabo nini mga kaamigo, mga kadayalog, 15 minutos sumala sa nasabutan, 15 minutos nga pagbabarog sa affirmative, unya 15 minutos sab ang interpellation period kung buto sabot, no, bad kini ang 15 minutos sa pagpangutana, no, interpellation period. Unya mora sab sige hapon sa negative side na sab sa pagbabarog unya nga iyahang indigar ang pagpamatuod sa affirmatibo. So 15 minutos gihapon unya 15 minutos gihapon ang interpellation period. So ang rebuttal na doon ay pinaman 15 just lang 5 10 15 10 minutes. Pila? 5 lang. Okay na mo Brad Pablo Nano. 5 minutos ang rebuttal para sa mga mahatagan na to og idea sab ang ato ang mga uban sab, no, mga speaker kay. Ang rebuttal na panay Wala na tayo question na lang sir sa rebuttal. Wala na. Sa Dili, no, affirmative, mubarog ka 15 minutos kay ikaw may affirmative, unya 15 minutos sab nga interpellation sa negative. Unya paguman na kining ni ang baylo na po, no, imo na po nga ang negative side na po mo nigar sa imong gipabarog, unya ikaw na po imong tanan niya sulod sa 15 minutos. Paguman na kinsay mo daw lang mabilde, magribatal mo tag 5 minutos, wala na sa pangutanan nay. Wala na kusub sa amin, no. So okay, ang rules na to simple lang kayo, no, dili na ta daghang rules, no. Unang-una ang pangutana nga yes or no kinahanglan tubagon una unya usa ka minuto gyud ang tubag, no. Kung dili sa mahurot ang usa ka minuto na nahuman na imong tubag, moingon ang gipangutana nga sulod nga pangutana para di buta maghulat sa oras kay mahangin nga ato oras, no. So muna kay ni ang pangutana nga dili yes or no tubagon una unya usa ka minuto ang tubag, no. Ikaduha nga punto, dili mo sapaw samtang dili pa moingon ang gipangutana nga sulod nga pangutana, ilabi na kun wa pa mahurot yang usa ka minuto nga allocate, no. So aron dili ta magsapaw-sapaw. Kun dunay gikalibgan sa mga ato ang mga debater unya wa sila kasabot sa dagan, mo-object sila dili sa katbang kundi dili sa moderator, no. So sige lang kay maningkamon lang sa bugo nga masabtan ako ang inyong dagan sa discussion niya, no. Niya kun naman koy kakulangon, so pili ra sab kayo na ato na istoryahan, no, aron sab nga hanay kay friendly discussion mo ni atong hinumduman nga kitang tanan mga Kristiyanos, no. Dili ta ni lain-lain nga mga pagtulunan, kundi usara ta nga Kristiyanos manalahi lang ang atong gituan dito sa atong simbahan. Okay, so wala na, okay na to, no. Pangutana ini ang usa ka minuto nga tubag o niya kini ang dili mo sapaw, mo ra ginay pinaka-importante. Okay, so sugod ta sa affirmative. Okay, so affirmative 15 minutos pagpamatuod sa tema nga imong ipabarog. Pamatudan ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666, sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. Pagsugod nimong tingog affirmative, magsugod na gihap ang oras. Okay, daghang salamat sa ato nga tinahod nga moderator Brad Alan Pilari. Mayo nga buntag sa tanan nga mga suking tigpinawan ining nga Malindang Broadcasting Network o sa tanan nga nagsunod ni ining programang Dialogo sa Pagtuo. So daghang salamat sa higayon nga diin kami nagasinabot gyud ni ining nga maong tema ni Brad Kenneth. Actually dili unta ni mo topic na to nga giduso, pero makidebate gyud si Brad Kenneth tungod kay wala lagi kuno mahuman atong niagi nga Domingo. So actually si kuan atong gipaabot si katong Brad Abel nga nanawag, pero kay wala man si Brad Abel, si Brad Kenneth ang ato nga nakasabot ining mong tema mong natigayon kining niya. So ang atong tema nga pamatud-an nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666, sumala sa mabasabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. So kung natay mabasa ani mga igsoon, ato gyud nga pamatud-an. So una, kung saon man ato pag pamatuod, atong basahon una gyud ang Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 18. Nagkanayon dinhi pinahanglan atong isugdon sa 16. Nagkanayon og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabus, mga ulipon og mga taong gawas, ang tanan
iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Nga tungod dinhi walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. 18 gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini maoy usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos ug kan uman og unom. So naay mabasa din mga igsoon nga 666 gini sa uban nga hubad sa Biblia. So muna siya nga marka sa usa ka tawo. So ato na ni nga di na kay nako ni expand yun tungod kay ato naman ning na discuss atong niagi nga Domingo silbi murag sumpay na lang ni mga igsoon. So ato na lang ning lakturon gyud kay atong time gamay na gid kayo. So ang Biblia naagi gitagna diha mga igsoon nga dunay tawo nga muangkon nga siya Dios. Atong basahon ang 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 hantod sa 4. Nagkanayon mga kaigsunan. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tawo sa kalapasan. Ang taong pagalaglagon nga magasupak ug magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang gitawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. So naay tao gitagna sa balang sulatan mga kaigsoon. Ngadtong panahon ni Apostol Pablo, ingon ni Apostol Pablo nga gipugnan pa ning tawhanan ni kay moabot ning tao nga gigamhan ni siyawa, moangko ni siya Dios nga siya Dios. So karon diretso ta sa referensya tay sumala mas masabot siguro moingon ning ato nga katbang ron nga babasa ba diha brad nga Santo Papa ginan sa maong teksto. Wala man ta magpamatuod nga gitawag og letra por letra gid basahon o word for word, di ba? Kay pamatud-an man. Unya ang ato nga tema nagisgot man nga sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia. So, unya ang giingon sa pinadayag 13:18, ang adunay kaalam muhimo sa pagkwenta sa mao nga marka. So ang aduna may kaalam mao'y makahimo sa pagkwenta nini. So kita ka mga Seventh-day Adventist, kita nga mga naa sa sakop sa iglesia sa Seventh-day Adventist, kita gyud ang adunay katungod sa pagkwenta niini tungod kay namatay kaalam gihatag sa Ginoo. Unya ato nang nasa basa ganina mga igsoon nga naagi day tao nga moangkon nga siya Dios. Unya ang giingon ra ba sa balaan ng sulatan, ang kanabang muangkon nga siya Dios, kanang muhimo siya sa pagpasaylo sa sala ba? Ato nga nakabantay mo atong dumtan sa mga eskribag Pariseo nga miingon si Ginoong Hesus nga ang imong sala gipasaylo na. Ya matod pa sa mga eskribag Pariseo, pasipala ka na batok sa Dios. Kay ang pag-angkon di ay nga kana mo pasaylo kag sala, kana gitawag dai siya og Dios kuna Dios di na ang pasabot ana. Unya karon kinsa man ning mga tawhana nga nangangkon mga igsunan atong basahon kining ilaha nga kining basahon nga kining gitawag og doktrina Kristiyana ilaha man ato ning basahon mga igsoon nagkanayon dinhi og ikaw man padre ilis ka sa Dios dinhi ig ampo nangatanan og ikaw man padre ilis ka sa Dios dinhi ig ampo mo ako aron pagwadon sa Dios ang akong mga sala nga tanan. So muna siya ilis ni Kristo dinhi siyuta unya nagingon dinhi ilis ka sa Dios. So naa nagimiangkon mga igsoon ako igo ra kong nabasa ani wag ko mag tumo-tumo ani nya na may masabot gyud at sa ano to pagpabarog nga kini gyud ang Santo Papa ilis gyud ni Jesucristo dinhi siyuta kay naa man estima god nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Jesucristo dinhi siyuta. O naagyapon sa doktrina Kristiyana mga igsoon nasayod ko nga naa man gini naghutmot man niya to ang mga igsoon ani nga pinalangga usab nga mga safety kabalo man sila ani. So ato ning idala pos publiko aron masayod pud ang mga tanan na kaigsuunan o sa mga Katoliko nga wala mahibalon ini nga ang Santo Papa di ay sa Roma giilagin lang ilis ni Jesucristo dinhi siyuta no sa pahina 33 sa doktrina Kristiyana nagkanayon. Unsay Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan
nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. So nabasa na ang atong hapima mga igsoon. So maglisod na ginig bungkag ang atong kaatbangan kay nabasa naman. Kung makahatag siya referensya karon nga nag-ingon ang Santo Papa dili ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta, kana mura makatabla siya ning timaha. Kay ilaha man niyo. Ilaha man gini doktrina Kristiyana oh. Oh, doktrina Kristiyana. Alang nga gilaning limod ra ba nila basta mapiki sila. Nga dili daw ilaha. Pero ilaha gini, no? Colegio distributed by Colegio de la Immaculada Concepcion, Cebu. Printed by BBC's Print Shop, Cebu City. So muna siya mga igsoon nga nag-ila gid ay ang Santa Iglesia Katolika nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Umaingon man siya. Unsa man ilis ni Hesukristo, unsa man ang Santo Papa brad? Ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta o ilis sa yawa dinhi sa yuta? Wala man ta magtima na. Ako lagi gibasa lang gyud. Igor ko nagbasa gyud sa inyo nga kuan. Kini bang basahon ninyo? Unya ang giingon lagi nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta, muangko na siya nga Dios. Unya karon ato nga kintahon mga igsoon. Moingon man na siya, nabay opisyal brad nga basahon na ba kay ikahatag nga opisyal basahon sa mga Katoliko nga nag-angkon nga ang Santo Papa sa Roma ang titulo ana mao na ang gitawag og ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Dili na to na mo oy gipamatud-an karon mga igsoon. Kaya ako nang giingon, wala man ta magtima og titulos Papa. Ang akong giingon ilis man ni Hesukristo dinhi sa yuta. Lahi na pud to nga topiko. So kini lang gid iyang bungkagon ni. Nakabasa siya ani, mo na akong giingon makabasa siya nga ang Santo Papa sa Roma dili ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Automatic makatabla siya ato ang pinalanggang katbang si Brother Kenneth. Unya mo abot na siya pamahayag niro. Abot po ni siya atong kanang ilaha mga Biblia ang paggamiton nga katong gigamit ni Brother Danilo atong niaging Domingo nga The Voice Bible ilahar man putong Mr. Moderator. Usay atong objection ikat That atong is time no. a fallacy of populi. Fallacio. Bot pasabot. Di siya muhisgo. Mr. Moderator, ibalihog og cut sa time. I-post lang ang time, i-post. Bot pasabot, ayaw pagpalaban sa publiko, Bradano, ayaw apila ang naminaw, si Brad, mga brother na itong naminaw, kundili pabarog diha, kay fallacy. Usa ka na ka-error sa debate. Okay, Let's roll, Mr. Moderator. objection na granted. So balik ta sa imong topic, pamatud-an nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot ug makwenta diha sa Biblia og mga referensya. So isip moderator atong ipabalik sa tima ang imong pagbabarog sa imong tima. So inaot nga masabtan sab no ang ato ang paghatag og lugway. Okay, affirmative padayon sa imong hilisgutanan. Padayon ko mga igsoon. Muni ang ato lang giunhan siya. Ato lang giunhan siya kay maabot mo guni ato yung mga Bible nila God. Ilaha man po ng Bible, Biblia sa Kristiyanong Katalingban, sa The Voice Bible, unya ilaha na nga mga Biblia minugna na sa kining gitawag og kining Santa Iglesia Katolika. Nya ilaha ra po nang kanang komentaryo na subos. Nya mo gamit na sa anak, Brad. Mao ba ni ang 666? Nya Nero Kisar man lagi dinhi. Wala man ko matuod Nero Kisar. Wala tamo matuod na iso mo out of topic na siya kun ipangutanan na sa katbang nya moingon po na siya gamit na siya atong libro sa Seventh Adventist nga katong gitawag og mga buhat sa mga apostoles wa gihapon ta magtima ana. So kini ra gyud nga kuan focus gid ta dinhi sa tima kay naman sa ato ang rules nga mosubay sa tima dili muli kay sisyo. So mo ni siya maigsoon mo ra gid bungkagon sa ato nga katbang unya kay ato naman napamatud-an gid no nga ang Santa Iglesia Katolika o Santo Papa sa Roma ilis gyud dinhi ni Hesukristo dinhi sa yuta. Last 5 minutes. Last 5 minutes lang gyud gamay kayo nga atong oras. Sige lang mga igsoon. So ato nang napabarog nga ilis gyud ang Santo Papa dinhi sa yuta ni Hesukristo dinhi sa yuta. Karon kay naamay kining pulong 666 god. Pero atong timan-an nga ang tima nagkanayon sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia. Di ba? Ang makasabot ra maoy makakwenta. Nya karon, makakwenta ba tanini? Makakwenta ba kanini Brad? Nano? Makakwenta oy. Ngano man? Kaya kasabot man ko na amo koy kaalam lagi iyon lagi sa pinadayag 13:18 nga ang adunay kaalam ipakwenta ang kining gitawag og numero sa tao unya mo na ang 666. So ato ning kwentahon igsoon. Unya sumala sa kining referensya nya atong kuadon sa pwede mo ta mogamit og online mga kahigalaan kay naam punta karon sa
kining gitawag social media man ta karon. So pwede ta mo gamit online. Atong gi-search mga igsoon sa gitawag og 2021 ancient Roman alphabet symbols. Atong tanahon ang U ani mga isunan nagpasabot ang V ani equivalent siya sa letter U. So man siya ang ako lang gipasabot daan kay aron makwenta na to ni. Sa ancient 2021 ancient Roman alphabet naman tayo mga online man ta karon i-search po ninyo igsoon para makaingon mo dili wala ko magtumo-tumo. Man siya ang V equivalent siya sa U. So saan mo nato pagkwenta dinhi mga igsoon? Ang Papa nga ilis ni Kristo dinhi si yuta. Unya kung ato na sa linatin na nga pamagi ingon man na siya Brad. Ang Santo Papa sa Roma, ang titulo ana official title ang sa libro na mo kuan man. Kining gitawag og ning sa toy ilahang terminolohiya na maigsoon sa Latin. Vicarius Christi man siguro to. Vicarius Christi. Dili man na siya mo kuan og 666 Brad. So, wala man ko magpamatuod atong Vicarius Christi. Basi pangutana po na sa tuwang katbang. Mo out of topic na po na. Kaya akong tema, wala lagi Vicarius Christi, wala po Vicarius Pilide. Maabot po na siya dito sa mga pangutana Vicarius Pilide. Wala po pamatuod ito. Dinhi ra gistima mga ison, dinhi ra kita magtuyok-tuyok. So muna siya nga masabot ba nga ilis ni Jesucristo din ni Siyuta mao 666. Masabot tingnan naman. Kining tawhana man God, mo ila man gini siya nga Dios. Unya ang kining gitawag og Dios mga isunan, mao gyud ang Santo Papa. Miangkon mo guni sila nga siya Dios, sumala ani ilahang kuno. Miangkon man ni sila nga ilis ka sa Dios, dinhi si yuta. So si Kristo Dios biya, mo na ang giilisan sa Santo Papa. So muna siya kung atong kwintaho na siya, sumala sa makwinta og sabot, 666 ginang naa. So wala gi lain nga ikapamatuod mga kaigsunan. Wa po sila ilain ikapamatuod ani nga, bra dili na 666. Last 2 wala minutes. gi lain miangkon nga siya Dios. Niron kisar. Nga, nabaday kay mabasa Brad Kinit nga miangkon si Nerong Kesar nga siya Dios, wala man. Pero dili man po na mo topic ginato. So kana mga pangutana mo giandam kabalo kung daghang kag pangutana, daghang referensya sa Brad Kinit manghinaot ko nga naa ba kay magamit ani mga referensya haron nga kini isa ra gini ka referensya akong gamit pero baro gid atong tema. Last 1 minute. So basin nga andam na siya mga pangutana karon atong hulaton unya kanang tema kanang pangutana nga dili mo kawas sa tema kay di man ta pwede mo kawas tema. So salamat isan mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw na ining simple kay nato nga pagpabarog nga nabasa gid ang tema nato Santo Papa ilis ni Jesucristo dinhi si yuta. So magpaabot ta sa mga pangutana nga unta musubay sa atong gipamahayag aron atong tubagon. So akong ibalik sa ato nga pilangga moderator og sa naminaw karon daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana ni Brother Kinit. Okay, so imong gilip ang 35 seconds alang sa imong 15 minutos nga pagpabarog affirmative no si Brad Pablo Nano Jr. So mao to iyahang pagbabarog sulod sa 15 minutos sa tema nga pamatud-an niya nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. Although karong mga orasan niya nata sa interpellation period subot pasabot nga pangutan-on sa negatibo no sa habig ni Brad Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defenders ang gipabarog no sa affirmative pinagisab ni Brad Pablo Nano sa Seventh-day Adventist sumala sa tema nga ilahang gisgutan. Ang atong oras alas 11 unya nata magkimbaya no mga viewers og ato asab nga mga nagapaminaw sa ato ang programa karon ilabi na sa kutob sumabot sa 104.7 Radio Sakto Pagadian unya live sa imol usab kita karon sa 99.5 Radio Sakto San Miguel bot pasabot nga kining inyong freely discussion karon madunggan sa tibok probinsya sa Buanga del Sur unya i-live sab niyo unya dapit no alas 12 hangtod sa launa sa programang Prodeo et Ecclesia sa programa sa Catholic Faith Defenders sa Arimen DXPR mo na nga lanog-lanog ang ato ang tingog karong mga orasa. Atong pangutanon ang affirmative andam na bakas sa pagpangutana ni Brad Kenneth sa negative. Andam na Brad. Negative side andam na bakas sa pagpangutana sa affirmative sumala sa tema nga gisgutan. Tinahon nga moderator andam na alang sa pangutana. Sa unang bungat sa imuhang mga baba negative side magsugod og ihap ang taknaan 15 minutos interpellation period.
Sumala sa imong gikanayon nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Kristo dinhi sa yuta mao ang 666 migamit ka sa pinadayag ay sapaw. Migamit ka sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18. Nasayod ka ba nga ang inyong librong nagsulti nga sa paghubad sa pinadayag kinahanglan dunay preterism nga haligis paghubad na nasayod ka na wa sumalas yung libro. Usa Niyan ka tubag. minuto nga tubag. Niyan tubag. Nasayod man o wala, Brad Kinet, wala mo gudas yung tima, Objection, God. Mr. Moderator. Unsay atong Ang objection? rule nato categorical must be answer categorically. Ang categorical nga answer ang Yes. tubag. Ang pangutana pangutana nga kategorikal. og dili tubagon una ni usa ka minuto ang tubag. Ang inyong libro gaingon nga diha sa pagsabot sa pinadayag kinahanglan ang preterism nga pagsabot. Nasayod kay ini wa oo dili. Niyan tubag. Wala lagi estima. Objection, Una Mr. nga, Moderator. ang imo nga pangutana. Objection, Okay. Mr. Moderator. Ako sa Palihog tubaga una. Nasayod ka og wa ay ha ka mo qualify. So isip inyong moderator sumala sa pamalandong sa moderator haom sa tima ang iyang pangutana kay kini ang Pinadayag. nasayod baka o wala sa pinadayag nga gigamit sab nimo nga teksto sa imong pagbabarog. So ang pangutana tubagon una oo o wala unya usa ka minuto ang explanation. Okay, negative side. Sige, atong tubagon. Bisan wala estima, atong tubagon. Objection, Mr. Moderator. Okay, so atong likayan. Palihog ayaw gamita ang argumentum de ignorasyon. No. Fallacy. Ang pangutana yes or no tubaga. Okay, Ayaw pagdangop nga wa sa tima ang moderator miingon na sa tima. That is fallacy of ignorasyon. Okay, as a moderator. Ignorante diya sinatan sa debate. Palihog Mr. Moderator ipatubag. Okay, as a moderator. Tubaga. Ang inyong libro nag-ingon nga sa pagsabot sa pinadayag kinahanglan preterism. Tinuod ni o di? So ang asa moderator ang pangutana sa negative ngadto sa affirmative tinuod ba ni dili o dili o ni usa ka minuto ang tubag affirmative? Niyan tubag. Tubagon ti ka, Mr. Kinet Bustamante. Ang paghubad diha sa pinadayag 13-18. So tinuod sa- siya. ang Okay, tubag ko, tinuod. as a rules no as a Okay, rules. tinuod. So okay. Explanation Okay, ako, tinuod okay, na. okay. Unya, wala man gud ta mag-debate og preterism o kana bang paghubad sa pinadayag. Ako lang gigamit ang teksto sa pinadayag. Unya, ang atong tema man gud nga Sabot. pamatud-an sumala sa mabasa og makwenta des Biblia. Akong gigamit ang pinadayag 13 sa pagbasa. Wa man to magkuan og preterism. Okay, Walang time, mingon bitaw ko. time na, Isa time isa na. pagsapaw kay na may isa ka minuto. Time na. Oo. Time na. Sige, Sige, sige. nagwan. Sige, Wala sunod kang pa ano. na. Ang tima nag-ingon sumala sa masabot. Ang inyong libro giingon nga kinahanglan preterism nga pagsabot. Haom sa tima. Matod pa nimo nasayod kag unsay preterism. Unsay preterism tubag. Niya tubag. 1 minute nga tubag. Giingnan ka nasayod kog preterism unya nangutana karon sa preterism. Objection, Mr. Moderator. Anan, Anan tong tika. dalan pagtubag. Okay, sa ato sa klaro na. Sige, Sige. unsa atong objection sa negative? Fallacy of populi. Ayaw pagpalaban. Counter objection, Mr. Moderator. Fallacy of populi. O sige, unsa atong Unsay counter objection objection? mo? Unsay fallacy Gitubag ka na nako. nako? Gito. Ay sa pagsapaw bro. Sige, Kini man sige. ka. Wala man ko immoral pa moderator. Sige, sige, atong unahon na. Sige, atong unahon ang negative sa Okay. iyang objection. Matod pa niya Mr. Moderator, simpler kayo. Oo. I-define ang preterism nga pagsabot sa pinadayag base sa imong tema. I-define. So sumala as a moderator matud pa niya kaganiha sa pangutana nga unang pangutana nakasabot baka unsa ning termino gigamit ang imong tubag automatic Nakasabot. nakasabot. Oo. So ang iyang punto nga dili mo kawas no sa iyang Wala may counter objection ka, Mr. Sige, Moderator. counter objection. Ako siyang giingnan, nakasabot ko. Oo, Kaya mo okay. ko ng libro preterism. Unya, ang utana siya unsay preterism? kana. Ug anan tika unsay preterism, basta mo surrender sa kaning timaha nga atong Objection, gidebatehan. Mr. Moderator. Okay, Fallacy. Ay sa kay wala pa ko Okay. ma. Objection, Okay. Mr. Moderator. Sige, naman na yung Sa- Fallacy argumentum ad logica. Sige, siya sa. Ano usa man ni nga falasiha? Usa ka palasi nga mo assume nga pasurindero ng kaatbang palasi na sa debate base sa lagda sa debate. Okay. Palihog tubaga Counter objection, i-define Mr. Moderator. ang preterism Counter kung di objection. ka ka-define ayaw. Wala gyud sa tema ang ato. ato sa klaro alang sab sa naminaw kay kini atong programa dialogo ra ba niya. So atong ato ang balikon, atong i-clarify ang pangutana sa negative kay namon ta sa interpellation period. Negative side klaroha ang imong pangutana ngadto sa affirmative aron mas kuha niyang Perteng sakto. klaruha Mr. Moderator matod pa nasayod kong preterism. Karon ayaw bakaki ang publiko Mr. Nano Junior. Kung unsa ang preterism i-define
para mudalugdog dayon ang Yan, kamatuan. Asa moderator, nakuha na ko ang punto sa pangutana sa negative. Gusto sa Nasayod negative mo siya. side kay matud pa nimo nasayod ka unsay preparation, gusto sa negative side nga i-define utom sabot imong explain, imong expand. Mutubag na ko. Okay, 1 minute Mutubag na ko. I-define na ko ang preterism basta mo surrender lagi ka ni Objection, timama. Mr. Moderator, fallacy. Okay. Ay sa Mr. Pretor kay nagtubag ko Objection, sa na. dati sa fallacy. I-define na ko ang preterism. Kabalo ka kung sa Ay wala. fallacy. Wala man sa tema na to ang Stroman preterism. argument. I-define na ko Side. ni Okay, asa moderator sige. Roman argument. Ayaw lagi pagsawa sa Ato asang paminaw nang iyahang sige, ikaw sa una ron pasabda na to. Okay. Sige, nga objection. Nganong mo object ko nga that is a fallacy. Unsa man ning fallacy di ay? Na unsa man ning magdebate gani dili na nato unta. Dili na unta Mr. Pretor, ditso siya og Objection. ditso og punto sa iyang Sige, objection. asa. Gitagaan kog chance. Ayaw. Sige, objection. Mr. Moderator, nganong fallacy of logicam? Ngano man? Kay gusto siyang musurrender, gi-assume niyang mudaog ka. That is a Stroman argument. O sumala sa lohika sa logic of debate in fallacies. Mr. Moderator, Ito na okay. ayaw. Okay. Taas kayo ang panahon, Kung nagkuha na nga siya, kay- nag-lecture na. Giya- Debate ning ni Asa- Abrad Kinet, asa- dili asa- ni lecture. asa- May nag-lecture ang tiga Nasayod debate ko ang sa mga palasi. Okay, Ay ko isipin niyo. lecture kay nasayod ko Okay, palasi. isipin niyo. nasayod Wala ta kang magdebate palasi. unsay Mr. palasi. Model. Wala ta magdebate preterism. Nasayod Balik sa kang akong palasi. tema nga ang Santo Papa sa Roma ilis din sa Kristo din siya ta. Wala sige. ko punto. O, sige, asa Ay ko moderator. lecture kinang Okay. palasi kay sayod ko na. Objection. Okay, affirmative side. Pero panahon sa pag-lecture. Sige, Panahon sa debate. Sige, affirmative side. Asa Sige, moderator pangutana ka ng atong klarohon, atong klarohon ha, asa moderator sa ang pangutana sa negative side ka Define. gani ha, i-define kay matud pa nimo gani sa mutubag nga nasayod ka. So follow up niya pangutana, I-define. i-define. So ang imuhang encounter nga tubag Kay- nga kinatayag imuhang man sa- hatagan siya og musurrender una which is wala na sa rules policy no matud pa. Kay ngano man imo man giangkon nga nasayod ka sa term ngayang gigamit. So kung gusto niya ipa-define. Lagi. So ang Sa asa pangutana moderator, na. Pangutana. asa moderator, kung kaya ba nimo tubagon o dili, pwede ka man sunod Di pangutana. lagi tubag lagi nako siya. Kaya na ko na tubagon ang preterism. Nakabalo ko unsay preterism. Okay. Ay sa pagsapaw Sige, Brad Kinet. 1 minute. Ay pagsapaw lagi. Nasayod ko unsay preterism. I-define na ko ning niya aron makabalo ka sa diha nga mo surrender ka sa tima kay balik ta adto ta sa preterism. Asa nga moderator tima, no? Lord. Asa moderator dili Oo. man asa moderator no? Balik lagi Isip ko sa sa kayano nga kay Balik niya sa nga tima. yano nga moderator sa Minaw. pagpahayag sa inyong mga tubag. Ang Di unang balik niya kita na kustima. sa affirmative aron nga maklaro alang sa naminaw kay dili lang biya kita mo naminaw niya to nga programa karon no live ta sa tibok sa mga del sur. Ang yung una niya pangutana nasayod ba ka sa term ingka nasayod. Niya ang ikaduha niya pangutana i-define. So ang imong tubag nasayod ko pero mohatag kag encounter nga kay niangol. So which is wala na sa rules. Okay. Kung mo tubag ka, tubaga lang. Kung dili nimo kay tubagon, ay lang pud ka next pangutana para Okay. mo padayon ta. Tubagon niya Ano? mo tayo Ah, tagaan pangutana. ako siya sa tubag. Sige, imo na tubagon. Sige. I-define ang kuan, ang sa to nga words. Research siya. Preterism. Preparation, i-define. 1 minute na Nasayod tubag. lagi ko og unsay preterism Brad Kinet. Pero niya ang akong kondisyon. Ay dili na ka muhatag ang kondisyon. As a moderator, ha, wala kay right nga muhatag ang kondisyon mo tubag lang. I-explain kay nasayod man Ang preterism, kana. ako nang i-define, ang kuna sa publiko, wala ka masayod din eh. As a moderator, Mr. wala na Unya, sa di mo angkon ka, Asa ako nang moderator, asa? i-define. Asa Sumala sa moderator? mabasa sa preterism. Asa Unya, moderator? balinta sa Sige. tema sa preterism, surrender ang tema nga. Objection, Mr. surrender Moderator. ang Santa Iglesia Katolika. Fallacy, grabe Pinigtawan fallacy sa ang Santo atong Papa Roma. surrender. Ilis sa Grabe Kristo fallacy. Resulta. Sige. Surrender ang tema kay mo balik ta adto sa preterism magdebate. Object. Mr. Asa, Moderator. sige, asa Surrender, moderator. moral. Ako, Asa, ako ba, point of order. sige, point of Oh, order, okay. sige, granted. Batoy ba niya mobalik sa tima? Oo. Wata ni kawas tima. Kawas Ang is maba- wala ayaw, tima Asa isa preterism. tubaga, sige, Okay, iya pa mga ka time, sige. sulod-sulod. Dahil sa Wala gati tima ka time. preterism. Karon, Wala ay sa mabasa Brad, tima, pabuta basahan sa tima, siya. kami preterism, Di, basa. pabuta sa siya. Di, kaya ang inyong magundagan sa pangutana, imo na magituwag. Sapaw. Kao, nasayad ko. Position, Mr. Moderator, Okay. ha? Ipabasa sa ang tema kung naabay word preterism. Sige, Point ipabasa. of order. Mr. Moderator, ipabasa. Point of order. Sige, ako Ipabasa sinata, ang granted. word preterism. Point of order. Sundan ako siya sa Okay bro, preterism. okay bro, ano, natarong Oh, sa sige. interpellation Ay, period, kung no? wala gani diha, kawas ka sa tema, Brad. Mr. Moderator. Brad, Mr. ano, asa ha, asa, Mr. Moderator. asa, hilom sa mo duha ka parte, no? As a moderator, hinang nata sa interpellation period, no? So, ang pangutana niya, iganiharan na mo tinubang. So,
obligado ka nga motubag kay imo man gitubag sa panguna niya pangutana. So dara lang nimo kung imong tubagon o dili. Point of So order. pili ka moingon nga sulod nga pangutana ilis di kay di ko katubag or ka dili ko ganahan motubag. Counter objection, Mr. Moritor, Sige, ha? counter objection. Oh, gitubag na nako siya, nasayog ko preterism. Unya ako siyang gikondisyonan, kay wala naman gusto yung preterism. O sige, atong hatag ang Ako siya kondisyon. puron dito, O, sige, wala ano nang lang yun? topic ko. Sige, ano lang yun Oh. malinaw ta? Negative side, dawaton ba nimo ang iyahang kini ang kondisyon nga sa iyang tubag? O Mr. Moderator. counter objection. Fallacy of logic Wala ka. kita magdebat pala Ay si. sapaw. Ay, sa- Abi sa- man nagsunod Sige. mo sa napulo ka sugo, ayaw pa napaw. Sa bro, sige. Mr. Monitor, Ay, sapaw. nangumitaryo na. Siya- Kung sa siya- objection niya, Ang tima nimo, Kung sa objection niya, ang okay. tima nimo Affirmative. sumala sa masabot. Bitaw, sumala sa masabot litra po litra. Di pangutanan ako ang inyong libro ang pagsabot di ay sa pinadayag nga imong gigamit preterism nga pagsabot. Karon mayon ka nasayod ka sa preterism. Nastima. Mr. Sige. Monitor pakiro Punta na. nastima wa. Sige, ang Basahan tema, Mr. Monitor. Nabay preterism. Sige, basaha. Nabay preterism. Kung naa, ako nang tubagon siya. Sige. Ang ah. tema, pamatud-an ko nga ang Oo. Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo din sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. Can I word preterism? So alang sa tunay sa ato ang ato ang Ayaw, sa balik, tuwang balik, dialog. balik. Okay, Moderator, may okay sa kontra no. So affirmative. So alang sa tunay sa Okay, dagat sa sunod. atong friendly discussion. Sige, ato na nang ilisan nga pangutana kung okay ang negative side Okay, aron good. nga mo padayon ta. Okay, sunod nga pangutana. Sunod Atong nga, ipaklaro niya ang preterism kay aron maklaro gyud. Matud nimo ang Santo Papa mo ang 666. Sumala sa 2 Tesalonica kapitulo 2. Moyon ka nga kanang tawhana mini gyud na. Yan, tubag. 1 minute. Mauyon ba? Dili kategorikal ha? Mauyon ba nga mini ka na? Oh. Yes, mini na siya. Kay dili ko sa tinuod nga Dios. Sunod Ay, nga ay, pangutana. Ay, sa 1 pagsapaw. minute pa. Sige. Ay, sa pagsapaw kay napay Sige, sa minutos napay- pag napay tubag. oras. O mini na siya. Kay dili mi angkon nga siya Dios, dili na siya tinuod nga Dios. Unya ang inyong libro, ang inyong basahon mi angkon nga ilis sa Dios nga makapasaylo og sala. Mo man akong gipamatud-an. Wala kanang pangutanahan nimo brother Kenneth kung mini ba tinuod gina siya nga mini, dili siya tinuod nga Dios. Kay mi angkon ba inyong papa o inyong mga kaparian nga Dios Time. sa Dios Sige, sunod makapasaylo. nga pangutana. Kaya ang Santo Papa mini man di ay. Pero sumala sa inyong basahon si Ellen G. White mini nga propeta. Objection, Mr. Moderator. Abot Ang Ellen White. pangutana na ang pulong mini na astima. Objection, Ang Mr. imong Moderator. ang akong pangutana tubaga. Sige, ato sa Okay. pati mo sa pangutana. Ayaw pag langas na yon. Wa Sige, pa ko magpangutana. Sige, Wa pa affirmative. yun. Sige, affirmative. Ato sa klaro na pangutana. Ay Matod sige, mo, sige. mini, matod pa ang Santo Papa. Pero ang inyong libro, si Ellen G. White, mo'y mini. Ahay, tinuod ani ikaw o inyong libro? Matubag na ko o mo objection ko? Mo Okay, objection ko. sige, objection Ano sa man? itong objection. Mr. Moderator, wala gistima ang Mrs. White. Naabot naman po siya. Lahi na po ng tima, Brad Kinnett. Surrender sa lagi ng tima. Objection. Ano po, balintas. Objection. Sige, ato na po Ayaw yan. pag pilar sa Oral, ko. Unsay mo ang unsay mong encounter objection negative. Oral, oral. Sige, sige, Yeah, ako, objection ako. counter objection. Sa brad, mana ka, no? May objection na ka. Ah, sige, Sige, sige. encounter objection sa negative. Unsay mo encounter objection na negative. Ay, bali ato lang ang yun ang palibot sa SDA nga kung Ilong na sa, kung no? napiki na gani mulaban laban ilang pero ayaw lang yama sa play relax Sige, lang. kaya ato nang hatagan niyang panahon, no? Sa kay niyang atuang hindi pamahayag sa ninyo mga guest, no? Sila Relax ka matagal lang. lagi magpanahon niya. Sige, lang. resume. So, Matod niya. kung bater ta sa rason, way labot si Corazon. Mr. Moderator. Sige, encounter objection. Ang akong pangutana manggod na astima. Kaya ano man, matod pa niya, kining sa tupapang mini, pero diri sa libro di man sa tupapang mini. Ang mini, si Ellen G. White man di ay pangutana, tinuod ba niya ang Counter libro? objection, Yes or Mr. no? Moderator. So ang iyahang pangutana atong klarohon ha, ato sang klaro ras moderator. Matud pa nimo affirmative nga ang Santo Papa mini pero sumala sa inyong libro sa referensya kay gamit sa negative side bilagi ni Brad Kinnett nga ang mini tay nga isgutan din ha dili ang Santo Papa ko dili sa Ellen G. White. Imo ba nang dawaton nga pangutana o mo next question ka? Dili ko mo dawat ang Mr. Moderator. Gano man? Sige usa objection ka. Objection ko. Sige, Kaya okay, gano man, mo, out of objection. topic na siya.
Okay? Kung gusto siya tubagon ako nang tubagon, basta iya ang kunon nga out of topic. So, Unya, balhin ta dito sa pagkamini na imong tima mini si Ellen White, balhin ta na biyain ning timaha, biyaan ton timaha ang kuna nga pildi ka ning timaha. So, Mr. Moderator, Sige. Okay, Wag so- na sa publiko nga pildi Mr. ka, balhin ta Moderator. Ellen White. Sige, umana argument mo ang ko kwan. di po puli perminti. Wa man din ni ka. Mr. Moderator, reaksyon na sa komentaryo. Ato sa Oy, panahon. objection. That is Kasi objection may paminaw. counter objection sa brada, may counter objection Lahi ang sa. objection sa mga komentaryo. Mingon masya, wa man din eh. Oh, that is objection. Nagisang Objection na Okay, komentaryo. okay, sige, man. May atong katabasas paminaw. yung libro. Ang libro nag-ingon man. Nga si Ellen G. White. Oh, napagani sa imong kauban. Oh, hatag. Hatag. Oh, kay mapil mo kay hatag. Dili. So, hatag lagi. Oh, hatag lagi. Magsulti ni mo diha. Okay, Oh, so yatag. Okay. Okay. Kaya naaman di ay sa inyong libro. Si Ellen G. White, mini nga propeta. Sige. Ellen G. White, ang inyong founder. Karon miingon ka sa tupapay mini. May tinuod ini. Ikaw, inyong libro. Afirmative, imo bang tubagon Yang ang tubag. pangutana? Kung wala palagi ang pulong Ellen White, ako ginang tubagon nga santo papa mini. So- Naaman ko imo ang Ellen Okay. White, wala man gud sa tima gud. So, nausa naman ni so isip pa moderator, no? Balik sa tima. Okay. Ayaw sana ilahi sa nato na si Ellen White mini, lahi na pa ng topic. Okay. Pero kung gusto jud kang Ellen White, surrender, hurang. Objection. Nga, Grabe, dili ka- palasigin. Pildi na ka. Okay, isip moderator. So, ganyan nga sa pangutana sa negative side, sa iyang buti pangutana sa affirmative. So, klaro nga dili niya tubagon kay wala sa Wala stima. matuban niya. Okay. So, atong pangutana ng negative kun mo padayon mabasa sa pangutana o mo padayon gapon sa atong maong iyang pangutana. Matod pa sa itong pinangga, di siya mo tubag. Di na to pugson, kundi Okay, siya mo sige, tubag. sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Kaya ang Santo Papa, mao magkaang 666. Boyon ka nga kining Santo Papa ha, impyerno yun eh. Okay? Erno kay na, nga naman. May angkon kun nga Dios, may angkon og Dios, mana pa siya. Karon na lang kini yoron man lagi sa perno. Moabot na po ng Ellen White ron. Baan na po na Objection, Mr. Monitor. Sa panahon. Wala na po na estima. Pero ang ana Santo ko Papa, may abot ni Ellen G. White, siya na po ining dangop ni Ellen G. White, Mr. Monitor. Ako kiunahan siya kay mo gamit na. Siya na po yung bidangop ni Ellen G. White. Okay, Ay, time. sa pagsapaw, Okay, nagpilit. okay, time na. Sige, sunod nga pangutana. Ay matod nimo, may Sige, impyerno Santo man. May impyerno man di ay ang Santo Papa. Pero matod dire sa inyong libro Last Day Events. Alagi. Ay sapaw. Ay sapaw, Mr. Pinangga. Pangutana. Maingon dire Seventh-day Adventist who have had great light which exalted into heaven. In the point of privilege, pagayod yoron sa impyerno. Matod pa nimong Santo Papa pagayod yoron. Pero diri sa yung libro ang Seventh-day Adventist maday nag-akusa sa Santo Papa pagayod royon. Nasunod na dungog ni Uniwa. Okay, sa minuto nga tubag. Akong tubagon ha, nadungog Tubag. na ko ang imong tima, nga ang imong pangutana wala sa tima. Objection. Wala ta Objection. magtima og Okay. Ellen White. Tubaga, O objection. 70 Okay, so isip pa. Asa moderator, sige, sige ha. Sa pawa kay Kung nagtubag maingon man siya ko. wa sa tima, isang at sa moderator. Dili kayo mo ingon nga, may tubag ka, niya was tima na puro, tapos Sige tima ba, ni. inisip na to imong tubag sulod sa 40 segundos. Ayan na butang igwa sa tima. Sige, padayon si imong tubag. Sige ha. Padayon Imong lang. gipangutana nga Ellen kanang 70 Adventist ang ako tubag lagi wala lagi estima 70 Adventist bad. Wa ang estima gyud. Unya kana po nimong basa wa po nay Santo Papa mo nang pertig yung pagkalayo sa topic gyud. Mr. Balik Monitor, sa tima aron ka pangutana. makapus guys kung tima Matod balikin pa niya maimpyerno. Sige, sulod pangutana. Ditubag na niya ang unang pangutana. Ang isda nakuha siyang kaguling baba. Matod Mr. pa niya Monitor, impyerno. sige, sige. Nangumentary, oh. Maimpyerno Sige, pangutana. ang Katoliko. Pero sumala diri sa inyong libro, Seventh-day Adventist, plural. Wala lagi. Perti daghana. O mauday ni pagayod yoron sa impyerno pero matod nimo ang Santo Papa may yoron brad. Sige, pero sa inyong pangutana. libro kayon Sige. kamo. Nadungog nimo ni wa. Oh. Yan tubag. Nadungog na ko nga out of topic ay mong pangutana. Muna nga balik lagi sa tima brad kinit. Out of topic. Ayaw lagi pag sa Idagan. kay tubag ba ni di ko may objection. Di mo lang tubag mo out of topic. As Ang a- gitubag ka nga so- out of topic. Sige, Ayaw pagsapaw lagi. as a moderator, dili ta Oh. ko gamit ang pulong nga out of topic kay wala man tay Isang katungod, diri. wala man tay Isang katungod nga diri. mo deklara nga Di katubag Di na siya. di sa katubag dili mao tubag. Isang Ang diri. moderator mo mo deklara nga out of topic or nasulod ba ang topic, no? So ang atong punto karon tubagon lang ang pangutana aron nga maayo ang dagan sa atong diskusyon. Last pangutana na lang kay wala tay oras. Sunod nga Tapos pangutana. ang pangutana. Matod pa nimo ang mga Katoliko kumikan kay mini nga magtutudlo na ang nasa tima matod pang Santo Papa yudyoron gyud sa impyerno. Sumala gyapon siyang libro nang lakaw uban kang Hesus nga nagkanayon. Kita retirado sa mga Seventh-day Adventist mahimong aktibo sa kampo ni Satanas
Pangutana, hain ang kampo Satanas ang Santo Papa o kamo? Usa ka minuto nga tubag. Objection, Mr. Moderator. Naabot na mo kampo ni Satanas. Oy! Naunsa naman? Sapaw-sapaw kay object ko. Sige, Ay, pagsapaw. objection na to. Objection. Naabot naman ni kampo ni Satanas. Naabot naman po ni mga 70 Adventist. Iya naging gidawat, Mr. Moderator. Nga dili gyud siya kapusgay sa sayon kay nakong explanation sa pangutana. Okay. Sige, atong ihatag. Topic yun. Sige, atong ihatag. Dili. In counter Balik objection. stima. Di na out of topic kanuman. Ang pinadayag 666 iya ni Satanas sumala pa sa ilang pagtulunan. Karon dili ba na yung 666 sila man kampo ni Satanas ang pangutana tinuod ni di pagitubag kategorikal. Objection lagi, Mr. Moderator. Ipabasan ko balik ni Badkinit ang tema kay bisig na wa siya ka Sige, basa. isip, Naabay kampo ni Satanas, naabay 70. Palasi naman ugos Asa, sa monitor ay pagkasuwa. okay. Basa, Okay ha. basa. Asa, affirmative ug negative isipin yung moderator. Atong Basa, klarohon tema. atong klarohon ng tema, no? Sa tinuod lang kani yung tema, dili kay sa specific mo na nga do na gyud mga words usay nga magamit nga maingon ta nga dili nato mabasa litra por litra sa Biblia kay kini balagdaan sumala sa masabot dili ba specific. Oh. No? General broad man nga paghatag sa utana. Okay? Ang tema, pamatud-an ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666 pamatud-an pa lang wa pa na pamatud-an, no? Muna nga sa Mr. Moderator. muna sa affirmative imong pamatud-an. Mr. Moderator, humana ko pamatuod gisong topic. Unya, dinhi siya mo pusgay sa kung timang ipamatud. Maabot man siya kampo ni Satanas, abot siya 70 Adventist, yudiuron sa impierno, wala man na stima in taon oy. Okay, so Balik si ibalik si Brad Kinot, balik. Pwede Okay, mo din bro. nga na pangutanan ako. sige, tagaan tog time ha, Dos tagaan tog. Timoteo 2:4 ulipo ni Satanas mulingkod. Kanya gigamit niya kaganiya 2 Timoteo 2. Objection, Mr. Moderator. Wag ko magamit. Ikaw. Verification, wag ko magamit og unang Timoteo 2:4. Timoteo. Wala ko magamit 2 Timoteo 4. Wala. 2 Timoteo 2. Tesalonica. Oh, Thessalonica. Okay. Sige. Okay. Sige, Dr. Oh, Lester. Thessalonica. Sa tama. Pablo nga pagkasuwatan na. Sige. Di ba naan ito Satanas 2 Thessalonica? Unsa man pangutanan nimo? Oy, Unsa Ate, man? kani pwede ro sige, ikaw sunod. Hey, action Paguman mo, niya. pangutana, unsa man to? Di, Paminaw. Paguman Pangutana niya. to. Di asa bro ha. Sige. Kay do na magoy mga butang nga dili na to makuha sa pangutanan tubag lang. Sige. Ato sa tagan sa og pwede order na ikaw sunod. 1 minute ha, pwede Sige, mo. 1 minute. Ngano na pangutanan ako? 2 Thessalonica. Kay naa dito alagad ni Satanas. Kaya iyan yung gisumpay sa 666 kay iyang masabot. Nga Santo Papa. Karon ang inyong libro si Satanas maday naan ninyo. Mr. Moderator, unsa man eh? Asa, Imo nang gitagaan og panahon eh. Asa. Wala pa sa 1 minute. Paguman niya. Paguman niya. Paguman niya affirmative. Ikaw na pod. Ang sa o tuloy po ni Brad Serrano mga Sige. kauban niya kay usa naman Sige, ni dapat Mr. kay Moderator. Order. Asa, Nagilabot na po siya glaeng nga Point kuan. of order, point of order. ipatiwasan ang disikat. Point Brad, relax lang Brad, Sige, relax ipatiwasan lang. ang disikat. Sige, dahil paguman ikaw. Relax lang. Ang inyong libro nagkaingon di gyud ko dibuhi ang pangutanaha kay naani sa imong pamahayag kaniya mulingkod ang ulipo ni Satanas. Karon kamo man day ulipo ni Satanas sumala sa iyong libro. Pangutana nadungog nimo wa. Yan tubag, Mr. Moderator. Tapusan na ng tubag. Oh, tubagon ako, Mr. Moderator. Tapusan. Akong tubagon, out of topic gihapon yung tema. Tubag. Di na tubag. Tubagon, out of topic. Di ba na tubag? Sige. Ayaw, lagi ba na tubag? Sige, bro, no? Sige. Di ba na tubag? Out of topic. Sige, sige. Ayaw, Atong klaro na Ayaw, pagtana. magsabaw ba? Sige. Ayaw, magsabaw. 1 minute kini ko. Di, Ayaw, ako. Okay, Ayaw, magsabaw. isip pang inyong Magsabaw ka, kwan sa Sige, Moderator. isip man mo dito, no? Atong likayan ka ng pulong nga wa sa topic, out of order. No, ya paguman mo tubag. So ato na tubagon. Tubagon na nato, no? Para nga alang sa naminaw. sige. Kay dili lang kita mo naminaw karon mga rasa. Sige, Okay. atong laro ng pangutana, katapusang tubag. Sige. ang akong pangutana Mr. Brad Pablo Nano Jr. Matod pa nimo nga ang Satanas mao ang Santo Papa nga nasa 2 Thessalonica. Karon kamo man day naulipon ni Satanas sumala sa iyong libro. Nadungog nimo niwa nga kamo ulipon. Tapusang tubag. Objection, Mr. Object ko, Mr. Moderator. ha? Usay mong objection. Kana. Sige, mong objection. Mina sa Brad Kinet. Wala lagi stima na to Brad Kinet. Ipabasa na po Mr. Moderator. Wala lagi stima nga. Kamo ang mga 70 Adventist ulipong Satanas. Wala stima dia. Ang tima hinoon nga ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Cristo dinis yuta,
Mao ang 666 wala gyud Seventh-day Adventist. Oy nga mao ang Satanas. Mr. Moderator, Ayaw sa kay wa pa ko mahuman. Okay, Sige, patawa sa 20 seconds. 20 seconds. Wala gyud stima, Mr. Moderator muna nga dili na ko tubagon kay Okay. wala mas stima. Kanang mo haom stima para nindot ang debate ito pala. Ina ni nga kanay. Okay. Sige, time na, humana. Atong iparol sa moderator kung mabay tima, wabas tima. Moderator, ikaw may moderator, pakirul. Gigamit niyang dos sa Salonika, dunay pulong Satanas. Lambigit niya sa Santo Papa. Wa ba day sa tima ng utana man kundi man lagi Santo Papa. Kamu man. Irul, Mr. Moderator. Okay, isip inyong moderator nga ang tima, pamatudan ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo din sa yuta, mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya pagbarog sa affirmative nga ganiya, gigamit nimo ang teksto nga gigamit sa Blikilid nga gipangutanan nimo. So, isip moderator, obligado nga tubagon ang mga pangutana kay gigamit nimo ang Nasa teksto. timawa. Dos Tesalonika ang gigamit mo kaganiya. So, iyang gi-counter ang pangutana. So, timawa. nasa tima atong Okay. pangutanon, atong klarohon ang pangutana sa negative ngadto sa affirmative. So, base sa teksto nga gigamit kaniya. Sige, balik na sa pangutana. Sunod nga Tapusan. pangutana. Matod pa nimo ang Santo Papa 666. Karon si San Pedro may unang Santo Papa sumala sa inyong basahon Armageddon. Uyon ka si San Pedro 666. Niyang tubag. Okay. Niyang 1 tubag. minute. Dili ko mo uyon. Okay? 1 minute to explain. Si San Pedro dili na mao ang unang Santo Papa. Oh, lahi naman po ng tima. Sige, Oh, 1 minute si bro. San Bawasan. Pedro, di batihanan pa na siya. Nya kanang naa sa libro na mo nga ingon nga Santo Papa mao ang unang si San Pedro unang Santo Papa sa Roma. Kuha na siya kining gitawag og statement na sa Katoliko nga gi-quote po sa mong libro. Okay. So, kana siya lain na pala siyang dibatihanan mahitungod si San Pedro unang Matod Santo pa Papa. niya si San Pedro dili 666. Pero ang iyang tema, mga Santo Papa, tanawon tani ang Santo Papa sa Roma. Ang Santo Papa atong Santo Papa sa Roma, ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Karon kay Santo Papa man sa Roma, San Pedro sumala sa Alpha and Omega. Santo Papa man siya sa Roma, So, kay Santo Papa man siya sa Roma, dili man ka ni 666 si San Pedro mo yun ka nga dili dita ng Santo Papa 666. Okay, katapusan pangutana na Yan bro. tubag. Sige. Kung kinatoliko nga pagsabot, si San Pedro, Katoliko. Yan ang una nga Santo Papa sa Katoliko. Kung kinatoliko nga pagsabot. Unya kana kay Katoliko man nga pagsabot, statement sa Katoliko, quote sa Alpha and Omega sa mong libro, mo na siyang gisulat din ha. Pero sa Inadventista nga pagsabot, dili unang Santo Papa si Wala time. Pedro. So wala siya labot tong 666 ang 666 katuro to mga Santo Papa nga miangkon nga siya Dios. Okay, so Moto naman ang na. 666. Okay, naman na to ang 15 minutos nga interpellation period. So, atong tagagtag sa kabagsak sa atong mga guest atong mga debatidor. So salamat sa nindot og maayong pangutana og tubag no, friendly discussion na ning ato alang sab sa ato ang mga naminaw. So karon humana man ta sa pagbabarog, humana po ta sa interpellation, ato na po ta sa negative comment. But pasabot sa negative comment, go on sa negative side ang gipabarog sa afirmatibo gamit ang mga Biblia ug referensya sumala sa inyong tema nga gipirmahan. So 15 minutos gihapon nga pagpabarog sa negative side, pagsupak sa gipabarog sa afirmatibo sa 70 Adventist. Si Brad Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defenders 15 minutos sa pagguba sa tema nga gipabarog sa affirmative 15 minutos. Salamat Mr. Moderator, salamat sa itong pinangga si Brad Pablo Nano. Kining orasan nga guba musulti yung tinuod. Mr. Moderator, Mr. Moderator, kadang iyahang intro diha ipakuha na kay ngomentaryo na siya kanang gitawag og atake gyapon na siya. unsay ngalan sa palase? Unsay ngalan? Gitawag siya argumentum ad hominem. Unsay ngalan sa palase? Argumentum ad hominem Unsay lagi. boy pasabot na? Sige, sige, ikaw sa una. Argumentum ad hominem nangatake siya personal. Kay iyang nilito ko si Bungalan? Gigamit niya Okay, ang Dilito ko sa bungalan? sige, ato sa Gigamit niya ang Wa pa ko nasugod, sig na ka. Sige. Naunsa ang tao. Okay, atong klaro na. Sige, unsay imong objection affirmative? Wa pa ko na, wa ko Sige, milito unsay. bungalan. Okay, sa atong klaro na. Unsay imong objection affirmative? Ba gani? kanang iyang gigamit karon nga ang orasan mutugan gyud iyang gipasabot nga atake sa personal sa Wala. argumentum ad hominem na masabot Mr. gyapon na siya. Moderator,
Pinaagi sa iyang gigamit nga. Kasugod. So buto sa bot nga alang nimo, Dito siya, so dito alang siya. nimo Ayun na. affirmative nga kining may atake sa personal. Oh, gigamit niya ang Okay. ilustrasyon. So that's all. kini nga negative. So okay Okay. ba ka siyang encounter ng objection? Dili na argumento madhuminem nga naman wa man ko sulti ngalan. Okay, so as a Gapaandar pa moderator ko sa wala sa kinan. mention og galan nga si Bradano Og sa Pungkol. Sige, Brayo. gapaandar pa ko sa sakyanan. Ayaw na kong dakpa, wa pa man ko nagpadagan, gapaandar pa man ko. Nausa po ka oy. Sige, negative comment. Ang akong Time start. pagklaro, ang pakyas kapag pangandam, mo'y pagpangandam sa imong kapakyasan. Ano man? Kaya ang imong tima nindot man kayo unta, ang Santo Papa sa Roma, Ilis Jesucristo din hisayuta, mao ang 666. Okay na to imong counter objection niya affirmative. So padayon na ta sa to. Okay, padayon. Okay, ang oras resume. Okay, wa pa mangyod na uga ang mga laway sa mga ngabers ng pinangga siyang paglitok nga si San Pedro dili 666. Pero ang iyang tima Santo Papa sa Roma, kinsa man ni San Pedro di. O kinsa man ni San Pedro, obispo man ni sa Roma nga mo'y Santo Papa. Na-address sa ilang basahon, no? Ay maning basahon na to ni ilang basahon. Kinsa maning Pope, kinsa man ni San Pedro. Kayo mayon naman ni Guas Tima niya dito mo adtos moderator. Ang atong paklaro mo nang na kinsa maning Pope, no? Kaingon man diri ang Pope, Bishop of Rome. Unsa daw ang Pope? Bishop of Rome. Kinsa man ni Pedro? Atong ipadayon jutay diri gyapon silang basahon kung kinsa ni Pedro ang nag-ingon diri sa inyong basahon. Peter, Apostle of Christ, first Bishop of Rome. Unang obispo sa Roma, pero matod pa niya, dili biya San Pedro ang 666. Bungkag na, usa pa ba'y bungkago na ko nga nabungkag naman? Bisa rin. Diba? Usa may bungkago na ko nga hingpit namang nabungkag sa iyang kaugalingong argumento ang iyang tiba. Kaya giingon man rin ang Santo Papa sa Roma, Ilis ni Jesucristo din hisayuta moong 666. Nya, last nga mga pamahayag ini, miingon man siya nga, tanan na brad! Domingo, tanan na brad! Siya may namahayag na, karon miingon na siya nga, dili si San Pedro. Oy, two opposite statement cannot be both true. Bisaya, ang duha ka man nagsumpaking pamahayag na agyud tinuod na. Na kinsa may tuan pa man ato ning magsupak man sa kaugalingong pamahayag. Di ba? Matod pa niya sa unang pangutana nato na sayod ko brad unsa nang preterism. Pero pangutana unsa may definition sa preterism? Ang definisyon sa preterism muning niya ang preterism nga pagsabot mo ay gamiton dias pinadayag. Kay gigamit yang pinadayag kapitulo 3 ang gingon diha manggod preterism. Dunay pagsabot. Ang tima na ay pulong pagsabot nga hitabo kini kaniadto pang panahon. Sa pagsulat sa pinadayag nahitabo na didto niadtong panahon na. Dili na pwedeng i-aplikar karong panahon nga mangita tag kinsa ng tawhana kay that is preterism interpretation sumala sa inyong pagtuon kung nakabasa kining giyas pagtuon sa Biblia sa Eskwela Sabatika Enero Hulyo 2022 inyong libro. Kay sumala sa inyong libro nga kini di ay nahitabo na kaniadto kinsa man ang tawhana. Ang Santo Papa ba na? Dili oy. Dili ng Santo Papa. Kaya ang pag-ingon nila nga kana Santo Papa 666 sumala silang librong The National Sunday Law ni John MacArthur nga nag-ingon kana di ay nibuto April 18, 1915. Unya nasulat ning usama ning tuiga nasulat ning panadayag 90 AD. Unya iyang i-aplikar sa ilang gi-define ni adto pang usang pitsaha brad basig eksamon tani April 18, 1915. Una pa milutaw sa kawa ang Ajinomoto ay milutaw kining argumento nga ang Santo Papa 666 sumalas ng libro. Oy layo kayo mo nang nangutang nganong mamastima naa sa tima na that is preterism nga pagsabot. Now kinsa maning naa sa Revelation chapter 13. Kaya ang trabaho sa tong pinangga
mutumbok sa kinsang tawhana ya kana 666 man. Nya iya namang giingon kaniya dili San Pedro. Kinsa man ang tawhana? Kay moingon gani ka, kining akong gihuptan kuan ba ni libro. Nya moingon siya nga dili na libro, unsa man eh. So moingon man tadi man na Santo Papa sumutog ang tagkinsa. Kinsa man na? Ay na atong basahon brad. Salamat kayo sa nindot kayong Biblia nga atong nahuptan karon basahon nato ning Biblia nga New American Bible. Kinsa man ning naadre? Dili man idi ay Santo Papa. Kayang naadre si Kaisar Nero. Oy, si Kaisar Nero man ning naadre. Ato na kong basahon kung kinsa ni. Kay masipyat matani kung dili nato ni tarungon paghubad. Muna nga tarungon nato ni paghubad Brad Nano, no? Kung kinsa na diha. Matod pa diri, this may be reference the popular legend that Nero, kinsa? Nero. Santo Papa di? Dili, oy, si Nero day ni. Nero sa iyang panahon, no? 868 AD. Sa iyang panahon, sumala sa pagtuon preterism, nahitabo kaniya to, haom kayo ang ilang pagtuon. Pero kiniray wa kahaom. Ano man, gamao-mao ra magkwinta, sumala siyang masabot. Matod pa niya gigamit man akong Armageddon God, ang katong kuan God. Kinini ang doktrina Kristiyana. Kita na hinay tudluan sa kagaling yung libro. Ha? Kung sa may giingon dre? Si San Pedro, gisumpak na niya. Natog ni San Pedro dili Santo Papa dili 666 pero na di una San Pedro kang San Pablo og sa Santos og ikaw padre ili sa Dios dinhi igampo mo ako na pa di ili sa Dios nga magpaampo. That is non sequitur, it does not follow. Ampo matupa ang makapasaylog sala maunay 666 kini day sila mag-away ni sila mga sa pamilya wa day pasayloy. Kaya mo pasaylog sala 666 man mo nang nagkabahin-bahin. O kung sa may kuandre atong tiwas mong pagbasa gipasabot man eh. Ili sa Dios wala biya maingon nga isip Dios. Kaya ang Dios mi pauli man sa langit si Jesus. Kinsa man yung gitagaan si Yahweh. Atong ipaklaro sa Catechism of the Catholic Church number 553. Wa man mingon ilis isip Dios. Ang trabaho sa Dios pag-atiman sa iyang mga karniro mo na giingon ni Ginoong Jesucristo. Juan 21:15, Peter, did you love me? Yes, Lord, you know that I love you. Feed my sheep. Atiman na ang akong mga karniro. Muna naglatagaw ang ilang pagtulunan kay wa may nagatiman. Unsa may giyon dre? Ako aron ilis ka sa Dios dinhi igampo mo ako aron pawadon sa Dios ang akong sala sa ngatanan. Og hatagan mo ako og penitensya. Amen. Jesus, wa man tiwas sa pagbasa. Kung Dios pa ang Santo Papa, kung gideklara pag Dios ang Santo Papa, nganong mo isgot pa man ni Jesus? Kung nagdeklara pag Dios ang Santo Papa, nganong magampo pa man sa Dios, nga pasayloon sa Dios? Muna mo basa ta dili kun sa tunga-tunga ta magsugod pwede man nato masabta na basahon nato sa sinugdanan gipaklaro na sa Catechism of the Catholic Church unsay buot pasabot anang ilis ang nunsaing Bisaya kaniadto giisip diyang ilis sa English na representative naaman sa Catechism of the Catholic Church number 553 wali mo basa aning doktrina Kristiyana ilang pagsabot mo gamiton fallacy of ambiguity. Kung sa man nga fallacy, misabot ka sa nasulat diha, sumala sa imong pagsabot, dili sumala sa pagsabot sa autor. Oy, mo na masipya ta diha. Matod pa niya, ang Santo Papa, mao man na ang naa sa kuan God, 2 Thessalonica 2:4. Katubang mulingkod nga, ulipo ni Satanas, di man de sila, di man de kita. Di man ang Santo Papa ang ilang libro naglakaw uban kay Jesus. Tigulaan siguro ni sa daan kinaglakaw niya. Hingo man diri. 1997 pa rin gawas brad, Hulyo, Agosto, September 1997. Nagpamatuod nga dunay mga sakop nila dili ang Santo Papa ha. Kundili mga sakop nila nga nagulipon ni Satanas.
Unya kining Katoliko ulipon ba ni Satanas ilang libro atong patubagon be kining Santo Papa Katoliko man gyud Alpha and Omega Volume 8 page 64. Dili kay Adventista ka. It is true that there are real Christians in Roman Catholic communions. Ang matuod ay Kristohanon Katoliko. Thousands in that church are serving God. Paman kayo serving the Satan. Serving God may naa diha. Muna nga pakyas kaayo ang atong pinangga. Bisan wa niya gamita ang vicarious filiae, mga igsuon kung ilang gamiton ng vicarious filiae di man na magamit. Kay ang titulos Santo Papa sumala sa encyclopedia dili sumala nga bilang volume 15 giingon dire Vicar of Jesus Christ. Vicarious Christi. Dili Vicarious Filiae. Di na Filiae ha? Filiae. Naman si Brother Bilya, no? Oh, Filiae na. Dili na Vicarious Christi. O niya sa pag-compute sa Roman numerals, dili na i-add ni mo tanan. Pananglitan nag-una ang 1, gisundan og 5, di na addition. That is subtraction. Kay pananglitan, region 9. Kung sila'y pabasahon, ma-region 11 na ta. Kay X, i-plus man tanan. Oy, sa math, bagsak. Sa argumento, bagsak. Kung anong tuhan man na to. Maubitaw nga ang inyong libro na gingon. Last 5 minutes. Ikaw, Kapernaum Adventista, nakakita sa kaayag sa Diyos sa punto sa kahigayunan pagayodiyoron sa impierno nganong di man Katolikong pagayodiyoron lagi nga 666 magana mga sakop na ang mga sakop ana sakop man sa 666 ka kay lison man na mamahayag ko tabra way dokumento ba kinsa man ang naa sa Tesalonika ani atay Dewey Rems mahal ra ba kay ni Biblia hatis magamit ni Dewey Rems naingon dire gaingon dire sa Holy Bible Dewey Rems kanus ani ni gawas perti naman dugaya tao ni Matangs Biblia 1941 February 3 nagingon dire kinsa maning naa de sa 2 Salonika ang Santo Papa ba ni Antikristo man ni ang naa dire ang giingon dire a revolt this revolt or falling off generally understood by ancient fathers the revolt of Roman Empire which was first destroyed before coming the Antichrist. Kinsa man ni? Happened already. Nahitabo na. Happened already by the means of Muhammad, Luther, and General Antichrist. Mga sakop din ni Luther, mga sakop ni Muhammad, tili ni ang Santo Papa. Ay, hiting darong target man sa tayo ni. Ano Documented. matod po diri sa lain pang version kinsa man ni dili gyapon Santo Papa pero miingon naman ko sa kaniya nga Brad wala gyud maipakitang doktrina o libro sa Katoliko nga nagtug-an nga ang Dios ang Santo Papa may angkong Dios. That is very good idea ni Brad Nano. Ano man kay nag-anhi din siyang way dalang ebidensya. Ang katungdanan sa affirmative side sa debate to define the proposition. O niya kinahanglan doon na ebidensyang madala. O niya kining gitawag bitaw nila o vicarious filiae. Atong vicarious filiae diha. Di human gisulbad naman na sa Conference 70 Adventist. O kana siya forge. Unsa man ang forge? Bisaya na. Dili na mao. Many of the recent critical students document. Muna ang gingon. Ha? Muna ang gingon. At Rome attributed the forgery of ecclesiastic, the chief argument being extrinsic 1. This false document nga nagsulti nga ang Santo Papa vicarious filiae. False document. Unsa ba gingon? There is a magazine man sa 70 Adventist Ministry, Church Historian, editor ni SDA, 1948. Each Pope, like any other sovereign, has his own tiara.
and papal crown. There is therefore no one tiara that worn vicarious felidi. Last 2 minutes. Walay tiara nga nagsultik vicarious felidi. Pero di ta malimot, si San Pedro giingnan biat sa tong Ginoo. Pedro, ampingi ang katawhan kay alig-igon ka sa yawa. Mualig-ig sa papasimo na ang iya sa yawa naman na sa sulat ni San Lucas. Sa dihang gipaabot ni Jesus, si San Pedro giingnan siya, Pedro, ang otong unang Santo Papa nga sumalas ng libro, unang Santo Papa gipunato nga miingon man sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Simon Pedro, no? Nga kamo alig-igon sama sa trigo ang gigamit diha kamo. Kung sa may bot pasabot anang kamo, daghan bot pasabot ana tanan. Alig-igon kamo sama sa trigo, og ako nagaampo kanimo Pedro. Alig-igon di ay ang papasi pinaagi sa mga kaaway sa yawa. Mahimo lang ni silang dili tinuod ang libro nga iya sila sa yawa kung muhulong na sila pagsulti nga ang Santo Papa dili 666. 50. Kay kung magpadayon sila nga musulti nga Santo Papa 666, mauna sila'y katumanan sa mga lig-ig nga kaaway sa Ginoo. 10 minutes. Okay, time na. So atong oras Salamat, alas og 12:19. So nagsugod ta alas 12:04 unya ika-15 minutos na alas 12:19, no? So salamat sa ato ang negative side sa paghatag og negative comment. Karong orasa naka-live na ta sa RMN, no? Next PR So, live sa na karon next PR, so mayong pagtanaw pagpaminaw sa ato ang mga kaigsunan nga naminaw karon sa RMN DXPR. So kini ang inyong kadayalog si kaamigong Alan Binyan Pilari ang nakiguban, no? Niya na nahimo nini nga referee sa atong friendly discussion alang sab sa mga buutan sab kay nato nga mga debater, no? Gikan sa habig sa Seventh-day Adventist o sa habig sab sa Roman Catholic pinagi ni Brad Kenneth o ni Brad Pablo Nano, no? So nahuman na ang 15 minutos sa pagnigar sa negatibo niya nihatag siya mga dokumento, teksto sa balang kasulatan sa pagnigar sa gipabarog sa affirmative. Ang mahitabo karon baylo na punta, no? Ang affirmative na side mo imo kusukusos mga pangutana ngadto sa pagguba sa iyahang ipabarog sa negatibo. So magsugod ta 15 minutos nga interpellation period, sugod sa pagbuka sa baba sa mangutana musugod og ihap ang taknaan 15 minutos. Unang pangutana, Dudong Kinit. Unang tubag, Mr. Nano Jr. Ang akong tema nga gipamatud-an nagkanayon. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwintas Biblia. Uyon ka ba nga akong gipamatud-an kining timaha, Dong Kinit? Uyon o dili? Usa ka minuto nga tubag. Niyang tubag, ang akong uyunan nga imo untang pamatud-an pero Objection, wa Mr. Moderator. Wa pa kasauman. Asa. Tubag sa uyon ba o dili? Okay, sige atong mabinawon objection. Uyo ang matod ba niya categorical question, uyon ba ka o dili dayon usa ka minuto nga tubag. Ang iyang tema pamatud-an. Mo inong nangwa ko muuyon nga napamatud-an. Kay pamatud-an pa man adri niya wa man Mr. kakapatud. Moderator, ipatubag sa uyon ba siya o dili? Wala Ang- gid uyon nga ang- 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 moderator, ang Dili tubag- uyon nga napamatud-an. Okay, isip moderator, ang tubag sa affirmatibo nga sa negatibo, uyon ba ka o dili? Ang iyang tubag dili sa uyon kay ubatod pa wala nimo mapamatudan. Sunod nga pangutana. Akong balikon ang pangutana aron maklaro ni Dong Sige. Kinit. Akong timang gipamatud-an nagkanayon. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mao ang 666 sumala sa masabot og makwintas Biblia. Uyon ka ba nga ako'y nagpamatuod aning timaha o dili ikaw? Uyon o dili? Ana, Ana. iyang pangutana, no? Uyon ba ka nga siya may nagpabado o dili ikaw? Uyon ko nga ikaw nagpamatuod pero wa napamatud eh. 1 minute, Ang ha? imong tema kay dugay rang naluka pa. Kay ikaw mismo nagsulti nga kining si San Pedro dili 666. Unya matud nimo ang Roma. Ang Santo Papa sa Roma 666. Imong gibungkag gani ikaw ganingon imong tema? Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Miuyon ka ako'y nagpamatuod aning timaha. Ang pangutana,
unsa may tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta nga mao ang 666 o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Unsang timaha akong gipamatud-an nga imong giuyunan? Tubag kategorikal. Niyang tubag ang akong giuyunan o gipirmahan nga tema nga imong pamatud-an lahi man ang gipamatud-an Objection, Mr. Monitor. Wala. Tubaga ang kategorikal. Okay. Objection. O sige, sige, o sa itong objection. Ang akong tema bang gipamatud-an, ako siyang gipapin. May uyon na siya nga ako'y nagpamatuod aning timaha nga Okay. sa Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Munang gipaluapan ko sa pangutana, unsay tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Ipatubag kategorikal ang pangutana aron usa siya mo qualify sa iyang tubag. O sige. Sige, tubag. tubag. Sige, tubag. Usa ka minuto. Ang imong gipamatud-an lagi ang Santo Papa sa Roma Objection lagi, Mr. Moderator. Asa- Ipatubag sa niya. O sige, sige. Ipatubag sa niya. Ihatag sa sagbrimes sa O, tubag. sige. Oh. Sige. Ang imong gipamatud-an lagi nga ang Santo Papa sa Roma ilis sa Kristo dinhi sa yuta. Gipamatud-an nung tanimo pero wa man na matuod. Ngano man kay ikaw ra may supak si mong tema, wa na pamatud ang imong untang pamatud-an mo ni tubag. Sige, sunod Follow up na pangutana. Follow up. Miuyon ka na kaganina nga akong gipamatud-an ning timaha. Muna nga ang akong paluap lagi nga pangutana sa imuha aron imo gimaklaro. Unsay tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Tubag kategorikal. Misleading question, Mr. Moderator. O sige, objection. Misleading Sige, question. kabinaon ang usa misleading. Misleading man question. Ano man? Ang iya manggod gipamatud-an. Ang iyang gipangutana ganiha Mr. Moderator, muuyon ba ko nga ang iyang gipamatud-an ang Santo Papa sa Roma ilis sa Kristo dinhi sa yuta? Akong giingon nga mao na imong gipamatud-an nga wa makapamatuod. Iyang iyon unsa may imong giuyunan nga akong napamatudan wa man imo napamatud O sige. Isip pa mo Past tense man. Okay. Counter objection, Mr. Wa man imo Counter. napamatud Counter Mga objection, ha? leading question. Counter objection. Counter objection. Ang counter objection ako, miuyon mo ko siya nga, ako'y nagpamatuod ng timaha nga pamatud-an ko nga ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mao akong gipa-confirm saya. Unsay tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Tema ba? Nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Okay. Giuyon man ka nga nagpamatuod ko Okay, Santo Papa isip ilis. inyong moderator, no? Nana mo tani naglibot-libot sa itong tema. Ang isip pa inyong moderator, aron nga mahapsay niya magkasabot kay libre bata sa remin expire karong mga orasa. Isip moderator, no, Brad, na, no? Isip affirmative nga to sa negatibo. May gamit sa mga teksto sa Biblia, may gamit sa mga referensya. So isip misupa ka sa iyang paganigar ka ganiya. Pili din ta mo focus pangutana. Dili ta maglibot-libot tani Wala ato siya, fallacy. pangutana. Siya, misleading question. O sige, muhangyo ko isip niyo moderator nga adto ka sa mga libro nga gigamit, mga teksto nga gigamit aron sa pagbungkag sa imong tema, aron dili ta maglibot-libot aning tema. Kay dili ta mo ambak ani. So adto ta sa mga sulod sa tema. Dili kay ang tema atong nagtugian. Sige, padayon okay ra nimo? Sige, sunod na pangutana, Brad Kinet. Okay. Kining akong tema, tinuod na o dili? Tubag. Okay na. Kana imong tema perti gyud ang dili tinuura. One Dili minute. gyud na tinuod nga naman. Mr. Moderator. 1 minute tubag. Ano man? Affirmative kayo side ka pero ikaw may guba sa imong tema di na tinuod. Ano man? Ang inyong libro nagkanayon, ang Biblia nagkanayon. Ya kining 666 sa pinadayag siniro ni imong gisulti Santo Papa. Mo nang Sunod di na gyud pangutana. ni tinuod. Wala pa 1 minute, na pa 20 seconds. Sige. Kumikan kay di man na tinuod ang amahan sa bakakon. Juan de 8:44 iya sa yawa. Kung iya man sa yawa amahas bakakon na tinuod karong utuha. Ang isulti yung libro nga 70 Adventist ulipo ni Satanas. Kung ulipo Sunod na ni pangutana. Satanas, Sunod na agayod yoron sa imperno. Sunod na pangutana. Sunod ka pangutana. Matod mo, dili tinuod ang akong tema, ang akong pangutana. Sa imong pagdili, dili ka na bagid mo dili sa akong tema. Oo o dili, tubag kategorikal. Ay, misleading. Sige, asa ha. Oh, O, addiction, sige. misleading. Asa moderator, mura matarig nanguyab, no? So ako Misleading. asa isip inyong moderator, no? Kada pangutana wala na sa topic. Ang atong topic ba nga pamatudan, pamatudan nimo nga ang Santo Papa puli ni Kristo o ka iya sa 666. Unya mihatag ang mga dokumento, Biblia o mga referensya. So gisupak sa negatibo. Mihatag sa og agig pagsupak, mihatag Object, Mr. Moderator, ang akong tema, ang akong oras, ipos akong oras. Asa, agi, ipos Lagi, akong oras. patay ang akong oras. Okay, sa paminaw sa alang sa naminaw, kadili lang lagi kita may naminaw. Live task
sa 104.7 Radyo Sakto Pagadian, live bunta sa 99.5 Radyo Sakto San Miguel, live bunta sa DXPR 603 sabot pasabot madunggan ta sa silingan nato mga probinsya. So ang imong pangutana no, isip inyong moderator, ako lang ang iyo nga mo street ta sa atong tema. Dili ta nang uyon bakas imong moderator, dili ko moderator, mura mo tag nanguyaban na. Ato ta sa inyong topic, brad nano, isip pa afirmatibo, giguba sa negatibo imong ipamarog, migamit sa mga teksto sa Biblia, migamit sa mga referensya, kato mo'y guba. Sige, sunod Muna, mo gusto na na. to. Yan, Sige, sige. Point of Sige, point of order. And then ikaw sunod. Klaro na to. Salamat kay Mr. Moderator. Salamat kay sa itong katbang. Ang iyang pangutana, complex question. Fallacy of complex question. Muna nga dili na pwede sa latag sa debate kung na kay libro di logic of fallacies. Dili na pwede complex question na. Sige. O nga, mangitag lang pangutana Sige, sa sige. Nixon. Sige, di lang ka muhatag sa imo ang komentaryo. Tagaan di ka minuto, di na lang mangutana lang kalargo. Sunod na Sige, pangutana. sunod pangutana para mauman Ang ta. akong atong timang ipirmahan diya, ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Cristo dinis yuta. Sumala sa mabasa din hipod sa inyong nga doktrina Kristiyana, unsay mabasa din ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Cristo dinis yuta, o ang Santo Papa dili ilis ni Cristo dinis yuta. So, tubag kategorikal. Pindot kay pangutana, ato na ipatubag usa ka minuto. Sige, tubag. Ang imong pangutana sayop. Nga naman, walay pulong Roma. Walay pulong Roma. Ayaw Balik kay imong pangutana. Sige, sige, ato Ayaw balik ipa. Matod pa nimo, matod pa nimo. Ipakon sa moderator. Sige, sige bro. Atong sige, atong klaro na usba na gul pangutana kung doon na bay Roma diha. Sige, objection sa Ang iyang pangutana sayop. Iyang gibasa kunuhay, gibutangan niya Papa sa Roma, wala may Papa sa Roma dire. Okay. Mo nga sayop, ayaw ko Sige. patubag ang pangutan ng sayop. Complex question. Okay. Pangutana. Sige, pangutana lang ka. Matod niya, wala ko na mabasa Santo Papa sa Kung mabasa ani nga doktrina Kristiyana na ay Santo Papa sa Roma, dawaton mo ba yung kapildihan? Tubag. Akong Dawaton, gitumbok, dili. akong gitumbok, di ko Dawaton, mudawat, dili. di ko mudawat sa kapildihan, Oh, ikaw sige. na ganiharang napildi. Ha? Ang akong gitumbok, Sige. kining, ay, sapaw. Ay, sa Ang iyang gitumbok nga tubagon katong imong gigamit nga Kristiyana nga mga Ipatubag sa- Mr. Moderator, Ipatubag sa sige, pangalan niya. sige, ato sa akong ipatag. akong point of order sita ang page. Kay duha man gud ni gigamit diri. Naapon sa page 22 o page 33. Mo nga ayaw i-divert Oh. nga bisan asa Sunod ka na pangutana, sunod labang-labang. pangutana, kaya akong oras gadagan. Okay, kana Sige, sige, page. Kini. Kana. Kini bang inyong basahon ba? Sige, page. Kana, Page, sa daghan page na, bro. 33 na ganayon. Okay, tara. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Cristo Hesus Cristo din siyuta. Nakadungog ka ba nga naay nabasa Santo Papa sa Roma? Nakadungog ka wala? Sa page 33 usa ka Oh, minuto sa nga page tubag. 33 nakadungog wala? Nadungog na ko Amen. nga nay Santo Papa sa Roma. Okay, sa Pero 1 minute. kining nadungog na ko nga nay Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo dili imong pagsabot mo among sabton. Kaya ang pagsabot diri ilis ni Kristo representative. Representative ni Kristo ay isang Wala, sabaw. napay oras, Okay. napay oras. Pero walay mabasa dire Santo Papa 666. Walay mabasa dire litra po litra ayaw po na tima. Asa bro, asa wala pa time. Tima. Sige. So, negative padayon. Sige, negative padayon sa tubag. Okay na ka sa tubag? Akong Sunod tuwa. na ang oras Asa na ba? na. Wala pa, wala pa. Ayaw, nahimo Wala na pa. mga timekeeper no? Naisa. Asa wala pa time. Negative, affirmative ka, timekeeper. Sige, 15 Akong minutos. ipaklaro. 15 minutos na bilin. Sige na, Sige, puta na. Sige, pangutana na lang. Wa gyud mata. Ay, Brad. Ay, isa, sige, sige, Nagsabang puta na imong lang. kaban. Nagsabang imong kaban. Oy, ayaw, tingog. Kaya Sige, minum sige, ka sige. sila, Brad. Cristiano, suka ka. Relax lang. Relax lang mo. Tapdi dito, tapdi. Kita mga igsoon. Tapdi dito, tapdi. Para dito ka dapit. Kita mga igsoon. Sige mga igsoon. Tapdi dito. Okay, so Relax lang atong mo ikat ang diyan. time ha. Atong Relax ginugagan. lang mo diha kay relax sa bibig man kinit re. Kita ha, gani. Sunod pa utan next question man kinit. Sige. Miingon ka ba nakadungog gyud ang mga tao kag ganina sa publiko kay gi-hook up gini karon. Miingon ka nga walay santo, walay Roma dinhi. Pag ingon nimo ganinang walay Roma, unya ang mabasa din Santo Papa sa Roma. Sakto to imong giingon walay Roma o sayop tubag. Ang akong giingon nga walay Roma sakto to kaya akong gibasa page 22. Pero sa page Sa mga 23 minute. naa na maday Roma pero ayaw putla. Na may 666 ka sumpay. Ang imong tima manggod ilis ni Kristo sa yuta mao ang 666. Sayaw pagkapinig una nga 666. Wala man Sunod diri. po ta Asa na. wala pa time. Unya Sige, miingon basta. ka ang Santo Papa si San Pedro. Nag-iisip Santo Papa dili 666. Ikaw na po'y nagubasi mong Sunod na pa, Matana. Wala palagi time bro. Pag ulat lang kung mo ingat. ayaw gubay mong 5 pagkatarungan. seconds, 5 seconds. Ayaw putla ang tima, Brad, na no. Kay,
Kung maputol ni ang tima na, delikado. Time. Sige, sunod Di ay pangutan challenge na. question, Brad Kenneth. Objection, Asa, Mr. asa, Moderator. asa, moderator, asa. Mr. Moderator. Sige, usa itong objection, usa itong objection. Sama na sa objection mo. Ang atong pangutana dapat plain question ug nakay challenge question dito isang at ayaw nako. Sige, okay, okay ra Isa ka. ra sa moderator. Tuduan pa rin kay para matarong Objection, Mr. Moderator. Nangumitary o, Sige na, sige na. Oh, Sige na. tuduan yun. Badlunga. Okay, sige, sa Tulungan isip sa, moderator ato nga ipalunsay ato Ayaw lagi komentaryo, Brad. presentasyon. Unsa man na affirmative, imo to padayon imo ha. Kaya akong pangutana, challenge question Challenge siya. question, sige. Challenge question, Brad Asa Kenneth. asa moderator, asa iluwat sa imo pangutana ani atong pangutana kung Sige. kinsa sa negative kung mudawat pa sa challenge. Miangko na ka ganina nga ang Santo Papa di ay sa naa di mabasa ang Roma Santo Papa. Unya akong tima po naapoy Santo Papa sa Roma. Unya gidinay mo gina wala Santo Papa. Wa pa di ka kabasa sa wa nako gibungat ang page 33. Ang pangutana nako unya naay giingon diha masabot og makwintas Biblia ang pangutana. Kining ilis ni Hesus din ni Siyuta. Kung makwinta ko nga kini mo tukma sa 666. Dawaton mo ba imong kapaldihan nining debatiha? Dawaton mo dili. Isip moderator ha. Usa ba to? Challenge to? Showdown? Challenge question. Challenge showdown. Kining Ay, ilis isa, ha? ni Kristo din ni Siyuta. Kung atong makwinta mutukma sa 666. Dawaton ba niyang kapaldihan nining takna? Okay, isa ha. Pwede isa isip. Okay, isip moderator. Showdown. Brad Nano, relax lang. So relax lang ki. Sige. Tama ka Mag-isa na. sa imong kwenta. Okay, hilom sa. Okay, hilom sa isip. Okay, asa isip moderator. May hatag ang affirmative side alang sa mga naminaw ha. Oy, mayong pagpaminaw sa RMN XPR. Asa ha? Mayong pagpaminaw sa RMN XPR ingon man sa 104.7 Radyo Sakto San Miguel. Pagadian og sa 99.5 Radyo Sakto. Mr. Moderator, ganagan akong oras, Mr. Moderator. Akong gikat ha. Pihatag og challenge question ang afirmatibo ngadto sa negatibo. So atong bangutanon ang conscience sa negative side kung dawaton ba niya nga makwinta niya ang mananap nga mapintas nga mao ang Santo Papa. Ha? Sige atong klarohon. Kining ilis ni Hesus Ah. kulong ilis ni Hesus Ilis. Kristo din ni sayuta. Kung makwinta na ko ni mutukma sa kan amay masabot og makwinta Okay. gusto na. Oo. Kung makwinta na ko ni nga mutukma sa 666 kining mga pulong ilis ni Hesus Kristo din ni sayuta. Dawaton ba niya ang kapildihan ini takna sa kautuhon. So challenge question atong dawaton o dili. Ade atong ibangutana sa negative kung dawaton bang challenge kay kung dili, dili na po tulugson ha. Kay friendly sige. discussion ba ni. Okay, huilom na. Huwag na ka. Sige. Negative side imo bang dawaton niyang challenge? Mr. Moderator, ang rule sa debate kay ko 1 minute. Isa. Ayaw. Labi ako ni Samuel. Pangutana man ta. Sige. 1 minute nga tubag. Ang rule sa debate, ikaw mo prove. Isa. Ayaw sa tagaisa, Mr. Ang rule sa debate, Isa. ikaw mo prove. Ayaw Gi-prove sa na nimo ganiya. Mr. Moderator, paminaw sa ko. Sige. Ayaw sa niya siya pato tagay 1 minute kay categorical na ng question. Point of order. Ay sa pa Brad Ginit para Sige, klaruhay mo bangutana ha. Ang akong pangutana, conditional question unya categorical. So ayaw sa siya tagaig 1 minute, ipatubag usa ang categorical dawaton ba niya o dili? Usa siya mo explain o dawaton ba niya o dili? Okay ha. Yung dawaton niya Okay na. pinirmahan Okay na. niya may karon. Okay na. Sige. Okay na. Dawaton ba o dili? Okay na. Time na sa moderator ha. Ang iyahang okay. Hilde siya. Okay, time sa moderator. Point of order ang pangayo sa to nga negative side. So tagaan na to sa time dili sa mutubag yes or no kay point of order man dili nara po nimo imo encounter. So tagaan sa to sa time para point of order yung dili tubag. Sige, 1 minute point of order ikaw may musunod og mangayo buga. Ang affirmative side, mo mo prueba. Dapat di prueba nimo na ganiha aron mo nay alas nimo. Katungdanan gyud na nimo iprueba nimo na bisan og walay challenge question kay you are affirmative side. Ikaduhang punto. Di ko muuyon na kay sayop imong kwintada. Ang gamay gani sundan og dako minus pero inyo gi plus tanan sayop. So sa may Pero Isa. ang Wa pa 1 minute, tinuod nga wa pa 1 minute. 666 kung muuyon sa kakwintahon na to si Lindsay White. Mr. Moderator. Si Lindsay White sa Isa. 666. Wala na Okay, wala pa iwan. Naabot ni Lindsay White. Naabot ni Lindsay White. Okay, time na. Okay, sa time na. Okay, time na ang point of order. Sige. So gihatagan ako og point of order ang negative para patas tagaan puti ka. Ang magutana na lang ka. Akong ipaklaro, dawaton niya dili. Di na ko dawaton kay sayop imong kwinta. Sunod nga pagutana. Dili na tulugson, kay dili man sa dili man tigbakay, no? Kasi ni discussion na sige. Sunod nga So uyon pagutana. ka nga makwenta gidi ay 666 pero matod pa nimo sayop na ako makwenta mo. Uyon ka na. Uyon o dili. Dili makwinta kay sayop imong kwintada. Kay kung sayop imong kwintada, dili lang ay tuwan kay nagpabato din kag sayop. Oy, sayop imong kwintada. 1 minute ka tubag. Ha? Ang minus, ang roll sa Roman numerals kung naka
tungtong mo elementary, ang nagunang gamay maynusan sa nagunang dako inyo gi-plus mantanan. Next question. O na nga, sayop ang role. So, next Bagsak sa math. next question o katapusan nga pangutana kay wa nay oras, katapusan nga pangutana. Next question. Dili ka mo dawat nga ang ilis ni Jesucristo din ni sayuta makwenta na ko siksik. Dili ka mo dawat kay makwenta o di ka mo dawat bisag makwenta tubag kategori Di ko mo dawat Katapusan kay pang sayop tana. imong kwenta. 1 minute Ganihan na tubag. naman na. Sayop ko mo, di ko mo dawat kay sayop imong kwenta. O saon man na to pag magkwintahay tag sayop ini. Next question. Wala na, humana ang oras. Oy. Sige, ato ta sa rebuttal. So 5 minutes negative sa habis sa negative side ang iyahang rebuttal conclusion may kalabutan sa ilahang nga gi-diskusyonan. Okay, salamat kay tinawad nga moderator. Salamat sab kayo sa atong pinanggang katbang ug sa mga naminaw karon sa programang Prodeo at Ecclesia dira sa DXPR. Kutog sa mga hagdanan nga sakaan karon sa atong pagpanaguban. Mayong hapon natong tanan mga igsoon. Milutaw gyud ang kamatuoran karon duha mga pinanggang tigpaminaw kay nahutdan sa pangatarungan ng atong pinangga. Daw nalanag kini og nalkutaw sa sigas sa kamatuoran. Kumikan kay ang ilang dokumento na may gaingon God. Nga kini di ang composition nga gi-compute kining vicarious filidae nga na matod pa sa Tiara Santo Papa una nang giangkon sa magsusuwat sa Seventh-day Adventist Leroy Fromm, Seventh-day Adventist Minister niadtong 1948 nga nagkanayon kining maong dokumento forged. Pwede ning kasuhan gani sila og kaso manuman forgery nilang gihimo paghimog dokumento pero sa may giingon delivery maayo ni kay miangko na lang kami ingon nga therefore no one shall warn the papal succession of papal pontiffs nga sa ato pa di ay ilan ang gisulti nga kining sayop ang ilang pagkwintada sa vicarious filidae ug kung sayop iya pag yun pamatud anong ta nga naa daw munang dita mo yun kay sayop iyang pamatud kwintada parang sa Roman numerals kung may yun nga grade 4 una ang bagis ay ang 5 pero kung sila ipabasahon mag grade 5 mag grade 6 na ka wa pa kay grade 5 kay gi-plus man nilang tanan pero kung atong tugutan sa way pag-uyon makit-an karon sa screen kinsa bagyo di ay kining 666 kumikan kay sa pagtuon sa Biblia do na may preterism o do na po futurism. Ang futurism ay nagsulti di ay nga dunay mini nga magtutudlo sumala silang basahon o kanang naang kwintada nasa screen karon si Ellen G. White makumpit sa nato nga 666 di ay mga igsoon na di ay diha vicarious filidae ila kunong gi-compute 666 tugutan na nato sa way pag-uyon pero ang kamatuoran sad ang ilahang founder nga 666 man sa di ay si Ellen G. White mao di ay gaingon ang libro Ulipon ni Satanas atong balikon pagbasa nga nagkanayon diri sa naglakaw ba ni Jesus kita reperado sa mga 70 Adventist mahimong aktibo sa mga sakop sa kampo ni Satanas unya na aman sa diri silang basahon pagayod-yuron sa impierno naasad silang basahon mga igsoon unya napay dokumento diri nga atong giuptan nga kining 666 di ay imbento ra ni nila Vicar of the Son of God ang meaning ini pero ang tinuod nga titulo Santo Papa Vicar of Christ di ba na hitting darong target pero maayo na lang ang miangko ng atong pinangga kaganiya nga si San Pedro dili di ay 666 kay dili maday si San Pedro 666 sa screen kinsa may mabasa diha tanawan ninyo mga tigpaminaw vicarious filidae unta pero kung nato i-compute sa Ellen G. White nagpasimuno na ipagkwinta sa 666 Santo Papa nabitik lang kaugalingong pangatarungan kumikan kay si Ellen G. White 666 sa diay ko niyang ngalan kayang naa sa pinadayag ngalan manog dili man titulo ngalan sa tao may naa dito pinadayag naaman diha count the number of the best it is the number of man sa iyang ngalan pero ang ilang pintada ang titulo Santo Papa sayop nga titulo koy sayop nga nahimo ng timekeeper atong pinangga atong balikon kung doon na may sakit nga atong naluwatan
sama sa usa ka samad. Kung ang samad imo nang butangag bitadain, imo nang tambalan hapdos og sakit yun na. Pero luyo anang tanan dunay pagkaalim. Okay. Busa mga igsoon, salamat og maayong udto natong tanan. Wa